Winner tinuod sa gubat pero nanaglisod og kalibang. Perti sigurong nakasayaw-sayaw sa mga Pilistihanon tungod sa ilang dakong kadaugan batok sa Israel. Dihang napatyan ang mga kasundaluhan sa Israel og mga 4,000, gipakuha sa mga Israelinong sundalo ang arka sa tugon ni Jehovah aron dadon kini sa panggubatan. Baan sa pagtuo nga makatabang kini kanila aron mudaog sila sa gubat. Apan wala, hinuon mas nidaghan ng ilang casualties kay napatyan na sila 30,000 ka mga sundalo ni ining higayuna. O ang makapasubo kay ang arka sa tugon ni Jehovah nailog pagyud sa mga Pilistihanon. O ang laing makapag-uol nga hitabo mao nga ang anak sa taas nga saserdote nga si Eli, sila si Hopni og Pinihas nga mo'y nagdala sa arka sa tugon ngadto sa panggubatan na apil sa mga nangamatay. Kini gisgotan diha sa unang Samuel kapitulo 4 mga bersikulo 2 hangtod sa 18. Masabtan nga niining panahona wala tabangin ni Jehovah ang Israel ngadto sa punto nga gitugutan niyang mailog ang arka sa tugon nga nagrepresentar unta sa iyang presensya. Samag mibiya ang panalangin ni Jehovah sa Israel niining panahona. Ang espiritual nga kagotmanan mao ang nihakop sa tibuok Israel nga bisan ang ilang mga pag-ampo ug mga pangamuyo wala tagda ni Jehovah. Kung ngano ato unya ng tukion sa laing panaghisgot. Sa pagkakaron, hisgotan nato ang kadaugan sa mga Pilistihanon nga murag nakapabor kay wala ipaabot ni Jehovah ang iyang tabang ngadto sa Israel nianang panahona. Nagsadya ang mga kaaway sa Israel, ang mga Pilistihanon. Ang napatay sa mga Pilistihanon sa mga Israelinhon nga mga sundalo nini higayuna mikabat og mga 34,000. Gidala sa mga Pilistihanon ang arka sa tugon ni Jehovah nga ilang nailog o gibutang kini tupad sa ilang Dios nga si Dagon. Nagunahuna ang mga Pilistihanon nga ang arka sa tugon ni Jehovah dunay gahom. Og basin nagplano sila nga himuon sa dinilang Dios aron ampo-ampuan. Inig-ampo nilang Dagon basin lakbitan sa nilang dodlohod ang arka sa tugon ni Jehovah. Kay og dili sila tubagon silang pag-ampo kang Dagon, basin tubagon kuno sila sa arka sa tugon ni Jehovah. Para nila kini siniguro nga matang sa pag-ampo. Human sa ilang celebrations kadaugan, gihampak ni Jehovah ang tanang Pilistihanon sa tanan nilang lugar, sa mga Pilistihanon sa dagkong mga hubag, sa almoranas nga walay botanan. Way gipili, babae lalaki, patag tigulang, minyo og di minyo, silang tanan gihubagan og almoranas. Ang tiyabaw o kasakit o kangulngol tungod sa dagkong mga hubag sa almoranas nga diha sila mga lubot. Mao'y kalit nga mipuli sa hodyaka sa kadaugan. Ang hilak sa mga bata nga nagpakitabang tungod sa kasakit sa hubag sa ilang mga lubot nga matandog sa dihang magpagawa sila sa ilang hugaw. Ang syagit sa ayay-ayay mo'y nagsulabi nga madungog diha sa mga comfort room sa mga balay sa mga Pilistihanon. Pero tinagyong hasulan nila tungod kay maglisod na silang tanan sa pagdeskarga sa ilang mga hugaw tungod sa kadagko sa hubag sa almoranas. Miti-mitihan na lang nila kaon. Bisan pa ang ganahan pa silang kaon, kay daw mangurog na sila, kumubati silang kalibangon tungod sa kahapdos o kangut-ngut sa ilang mga hubag sa almoranas nga diha sa ilang mga lubot. Plus, gihasi pagyud sila sa ilagang mga gitawag jerbuas. Ang ilang mga yuta nga tinamnan nila og mga abot, ang ilang mga tanong. Busa tungod ni ining maong hampak sa mga ilaga nga jerbuas, nagmihit na sad ang ilang pagkaon tungod kay gihurot kini pag-us sa maong mga ilaga ang ilang mga pananom. Nagtuo manggod ang mga Pilistihanon nga nakapabor na sila kay ilang nailog ang arka sa tugon ni Jehovah.
Apan imbes panalangin, ihampak naman Hinuon sila sa way kaayuhan nga mga hubag sa almoranas o sa mga ilagang jerboas nga mao'y nagkitkit sa ilang mga tanom sa umahan. Busa aron mamaayo ang ilang mga hubag sa almoranas ug moundang ang hampak sa mga ilaga, nakadesisyon ang kadagkuan sa mga Pilistihanon nga ilang iuli ang arka sa tugon ni Jehova. Apan giingnan sila sa ilang mga pare-pare nga aron masumpo ang hampak ni Jehova, gawas nga iuli nila ang arka sa tugon ni Jehova, ila pagyud kini paubanan og mga halad sa 5 ka bulawan nga purmag almoranas og 5 ka bulawan nga purmag ilaga. So kini nila diha sa usa ka box og ibutang tupad sa arka sa tugon ni Jehova nga gikarga sa usa ka karumata o guruyon sa 2 ka baying baka. Kini nga asoy makita nato diha sa 1 Samuel kapitulo 6 mga bersikulo 1 hangtod 21. Dinhi nakapahulay ang mga Pilistihanon, sampak ni Jehova. Nakakaon og tagam ang mga Pilistihanon, gitugutan tinuod sila ni Jehova nga makadaog sa gubat patok sa Israel, pero naglisod sad silang kilibang tungod sa dagkong hubag sa almoranas nga way botanan.